5 hangtod 6 ka oras nga walay kuryente ang masinati ugma sa pipila ka lugar sa Panabo City ug Davao City. Mao kini ang gianunsyo sa Davao Light and Power Company, masinati kini ugma October 12 gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon. Apektado niini ang pipila ka lugar sa Barangay Casilak, Consolacion, Malativas, Fatima, San Roque sa Panabo City, Davao del Norte ug sa Malabog sa Paquibato District, Davao City. Samtang sa adlaw nga Miyerkules sunod semana, October 16, gikan alas 6 hangtod alas 11 sa buntag, mawad-an sa og kuryente ang pipila ka bahin sa Matina Crossing ug kasikbit nga mga lugar sa Davao City. Kini alang sa ipahigayong pagbalhin sa mga poste sa kuryente ug maintenance activity sa mga apektadong lugar. Giabisuhan ang katawhan nga magmabinantayon sa pag-agi sa mga lugar din anaa nagtrabaho ang mga personay sa DLPC ug mutuman sa mga gimuntar nga warning signs, ilabi na kung dunay gigamit nga mga heavy equipment.